Hello mga ka-listeners, maayong gabi no, ang oras alas 6:16 no, nya December 16 karon no. Og aning kamot jugo nga makasimba kay mamawi ko tong mga niaging mga tuig nga wa ko ka kompleto sa simbang gabi og sa misa di Galileo ba. Karon ning kamot ko para maanad sa ko og kuan sayo mata. Maanad sa kog sayo tulog no, muna nga kamot ko ron nga maka simbang gabi ug maka misa di Galileo. Unya ako tayong i-insert ang mubo nga video no sa simbang gabi ganin kanang misa di Galileo ganinang kadlawon day ako tong i-insert ani nga video no human ani para remembrance pa sa first day sa kuan misa di Galileo. Akong i-insert to ani ni kuman sa atong kuan sa ako ang vlog hapit ko vlog gani na mubo ra kay to wala istorya kay ulaw daghang kay tao igura ko ga video ba kanang atubang ra pero back to back pero way tingog no kay ulaw diyan nakamas og Spider-Man. Hindi karon mga ka-listeners, mag-upload sa part 1 sa Sorting di Malasa. Nya pasinsa no kay dili sa takabasag comment ron kay kuan. Wala man ko magdasa usa ka cellphone no. Mana nga kini sa laman nato ano, kining kanang istorya sa ta ginagmay no. Nya sa munyeka, bas panikamutan na ko ang munyeka makakuan ta ugma no. Panikamutan ng mga ka-listeners dilan sa kumusaad no nga ma-sure yun. Panikamutan na nako kutob sa makaya. Kung dito maglangan mga ka-listeners no. I-insert ko yung video no. Natanawan niyo mga ka-listeners no. Mubo raman po. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be fucking sour. Take a cold shower. Scream until you're... Kung kita maglangan mga ka-listeners, no, paminawan ninyo ang part 1 sa Sorting di Malasa. RMN Drama presents... Magtaban ta. O kung masakpan ta ni Daddy, i-fight kit ko ha. Ayaw kit ko kihatag niya.
Barugikid ko. Pero Ilis, kung ako nang buhaton, kung tabanon ta ka, usa may akong ibuhay nimo. Don't worry. Ako rin mo buhi nimo. Ako rin bahala nimo. Oh, mo ba? Ikaw rin bahala na ko. Oh, usa dugayan. Tara, magtaban ta. Cheke? Cheke nga balor og 5 milyones. Bugti sa akong anak. Ayaw, Miko. Ayaw kong ihatag ni Daddy. Ayaw kong ibaylo ang cheque ni Daddy. Ayaw. Si Rolyo, nganong imo ning gibuhat? Tungod kay dili na ko madawat nga ikaw ang iyang mabana nga way nahot. Pobreng uyaw. Unsa pa imong gidugayan? Dawata na. Miko, ayaw. Dawata na. Okay. Ako igdawaton. Dad-ana imong anak. Cheke. Cheke. Nga balor og 50 milyones. Bugti si imong anak. Oh, Kaniadto imo kong gitawag og way dahot. Pobreng uyamot. Pues di na ko ingon anak karon. Bilyonaryo na ko. Og tingali, musugot ka na nga mga sawa ko sa imong anak. Bisan pa og musugot na si Daddy. Dili mahitabo nga magpakasal ko nimo. Oh, Ilis, Swerting di malasa. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Gidalit ka nato sa RMN Drama. Hello mga kasama. Kumusta man mo? Nia ang unang akto ning bag-o na to nga sugilanon. Swerting di malasa. niya na siya na Oy, auto mo lagi na yung gisakyan. Di auto na gyud ay si Ira. Asenso na gyud ay siya sa syudad. Aw, asinso gud ay. Mga di auto gud ang tao kun wa mo asinso. Ay pwede man gud mga bangog auto god. Uso man gud na sa syudad. Abi mga buwak day kay naana siya. Ay, paghinay, oy. Hala no, kaya atrabe ng naong ni Mumika. Excited na gani ko. Biyadat ka rin ha. Muparayit ko pina-artista. Aron ini gawas ko ni Ira. Mao din mo sugat siya mga mataog. Iya day kong kakson ug hagkan. Eng eng eng. Eng eng eng. Pwede ayaw lang kali? Ay, pwede. Oh. Ira? Ikaw na? Lalaki ka na? Ha? Ay palabi pang hupaw ay ka mataktak ang imong baga. Ah, kabiha sa mataktak ang baga sa panghupaw na yun eh. Binuang naman ang imo. Ay grabe ka bang kung nakapanghupaw. Pinahunat man. Gunahon na lang kong Ira na eh. Wala ko makatuo nga. Dili dito iyang auto. Auto dito siya bisita. Sapa dia. Ingnan noon nga wa ka makatuo nga ihatod siya glaki sa iyang pagpauli. Oh, Nagbuwag di ay mo. Wala ko kay baw. sa gani ko mahibaw? Oh, sa ato pa. Giilisan ka lang nga wa mananghed. O basta ba siguro kung iya ba itong uyab na eh. Basin o dili di ay. Sapa dia miko ay. Klaro adtong uyab. Wa ka makakita nga iyag yung giablihan ang pultahan sa auto o gikuptan ang kamot ni Ira pagawas ini. Mura ba gisina sa salida? Nanay ba ya? Ingon anak mo gina mga dato na eh. Di pareha sa mga pobre nga. Iyahilag ka na o sakyanan. Maya, tingsi raman na yung dagway. Kung maon ang wa mo magbuwag, magklaruhay mo. Bato bitaw ko niya, nay. Ako ni klarohon. Ay, pero ayaw na lang, uy. Ha? Nganong di man ay? Oh, klaro na adto. Ito ang gidawat ang imong buwak. Pero, gipasaras laing tao. Oh, nagpasabot, ngawa niya tagai og importansya. Unya, hilaw ang pagtagad nimo. Naglagot ba ako nagtanaw niya ganina? Murag yung si Kinsa.
Nakatrabaho lang sa syudad o wa makapauli sud sa pila ka tuig. Mura naghumba nga puro tambok. Ha, ngilngig na kaayo. Wag gani tagda ang iyang mga printing nga misugat niya. Igo rang gilabyan samtang nagkupot sa kamot ato iyang bag-ong uyab nga hambugiro sad kay dagway. Murag batanon pa man to, nay. Bitaw. Klaro atong batanon na. Manghod kito niya. Ay, mo ato lagi ko niya unya na oy. Ako lagi yung klarohon. Maura na imong gianhi? Para mangutana kung kumusta na ta? Kung okay pa ba ta? Oo. Kinago kay kuyo nga lain. Unya nakakita pag yung ko nga nag-holding hands mo. Unya nga akong buwak. Igor na mong gidawat. Imo pang gipasa sa laing tao. Igor kang mipasalamat ako nga giubanan sa imong hilaw nga pahiyom. Unsa may buti pasabot ining tanan, Masabtan man tingali ni tanan Miko. Uy, di naman tingali ka angay pang mangutana, ana. Natingaga ni ko anong nianhi pa ka? Ha? Di man gud Wa mi ta magbuwag. Wa sad biya ko mangitag laing uyab. Kaya ako mangitamdan ang atong mga saadog panumpa nga kita gid ang magminyo ini kabot sa saktong panahon. Unya karon, mo ni mo isulti nako. Hala, uy. Mga saad og panumpa, gyud. Unsa pa man taon nagtuiga, uy? Bagong graduate pa man ta ana sa high school kung wa ko malimot. Pero ako nang gisilsil sa ko batakan. Ug naglaom ko. Nganing imong pagpauli ron, maghisgot ang tatabahin sa tong pagpagkasal. Ngano? Makabuhi na day kuno kanako. Oh. Wa magani ka motiwas og eskwela. Wa magani kay trabaho. Gasaligra magani kas abot sa gamay ninyong yuta. Nagpakatawa man kami ko, uy. Pero, di ba katawanan? Sa ato pa, Buwan na di kay planong makigminyo na ako. Hala, uy. Dili naman na kinahanglan pang ipangutan na, Miko. Nagtuong magani kung nagminyo ka na. Ayun na paghandom na doon na pa'y kita, uy. Kay hagbayrang wa na. Wa magani tay kontak pila na katuig. Nagtuo manggukong nga. Nagpaabot ka lang sa abdi higayon na nga magkakita ta pagbalik, Nagtuo man kung hinay ka lang sa klase sa una tungod kay di pa ka focus. Hinay magida kang tinuuray, uy. Sorry ha. May bisita man di ay. Sorry Miko pero di na ko ka-entertain og dogay nimo. Di na sabit ako magdugay. Iti kalig maabtan niya ko sa manananggal nga mugawas kada alas 10 sa gabi, Ha? Naay manananggal din Naa kayo. Ubugara man gani na. Kung naay bagong maabot nga dili taga din, Unsa? Di na ko magdugay, ha? Arin ako. At di ka kaniyang isulti ba tinuod to? Naay manananggal din Wa, uy. Tuong katong tawhana, uy. Nanghadlok na to. Uy! Unsa ron? Manananggal! Mabalik ka na sa syudad? Abi ba na kung 1 week pa ka din Nausap akong huna. Pero wa pa nimo ma-meet akong parents. Maabot na ba sila gikan sa isla karong adto? Dili ako interesado nga makikimit sa imong parents. Ug di na ako interested nimo. Unsa? Bye. Jasper! Jasper, ay gud magingon ana! Jasper! Mura ko nog batang nagdangoy-ngoy sa ira, oy. Kuwang na lang mugukod sa auto. Posibliha gud na nay. Oh, sugo imposible. Sila mismo si Tia Cecilia o Tia Carolina nimo paingon na unta sila sa paradahan sa tricycle. Pero may balik lang gyud sila sa agi aron pahibawon ko.
Isang tantong chismusa to mga iyaana na. Ay, naluoy, manggod silang nagtanaw ni mo gahapon sa pag-abot ng ira nga halos wa mo tagad ni mo. Sama na ako. Daw gikumot sad kuno ang ilang mga kasing-kasing nga ego lang gidawat ang imong buwak. Unya, gipasa ditong July. Mao na. Midali gidayon silag anhi ganina para pagpahibaon ta nimo. Pero kay natuog ka pa man, hawak ko na lang. Simod biya ni mo na eh. Susimod na ako. Mami ko, kudaw ba ya? Unsa man? Kudaw ba yung muadto ka? Ano mag-apil-apil sa ilang problema, ha? Iya na nang gibasura gabi eh. Iya ka nang gibasura. O karon siya na say gibasura. Dili maayo nga magtapok ang puro basura kay mabaho. Dili na importante kung di na ko mapuniti. Ang importante nga niya ako para muhupay sa kagool nga mong gibati. Iyawat nga, mahupay sab ang kagool nga kong gibati. Pwede ba, Miko? Ayaw pagdungag-dungag sa kalabad sa kung o. Hawa ko makinahanglan nga imong hupayon. Mga pauli na sa inyo, be. Pauli! Lupig pa na ako'y iring nga gipatiran para mugawas na eh. Gipatiran ka? Mura ra, oy, mura. Wag mo ko patiri. Gipatiran gid unta ka. Ha? Aron unta mo ingon kong mirese nimo. Giingnan paguti ka nga ayaw pag-adto, pero may adto gid ka. Pero tisang kahiya imong oy, liwat na ako. Oh. Daro na kay na Miko. Nakaminos nas ira nimo. Kay lagi wa ka man gud makatongtong og kolehiyo. Dili sama niya nga profesional. Mao nga wa ka nagilabot pa sa iyang mga plano bisag gamay. Nalimot lang tingali si Ira na eh. Nga ang mga bilyonaryo sa tibuok kalibutan, mga wa makahuman og kolehiyo. Ano? Bilyonaryo ka? Aw, dili pa na eh. Pero puhon lang na eh. Labaw pa niya ako sa bilyonaryo. Ayaw kayo na kunohon na kapag pauli. Abi kog, wa ka yung pagpakabra ining pamilya. O kung sa kuya dad. Ano di ay? Problema na sa si ate? May lain pa. Nahibaw kang inuusa ka rebelde ka ng imong magkuwang. Rebelde na kong rebelde, Daddy. Basta kay dili ka kumusugot nga imong kontrolo ng akong kinabuhi. Labi na ka ng akong love life. Dili kumusugot, Daddy. Never! Never gyud. Never ka, Dad. Bisan si V sa BTS ang ipakasal ni daddy nimo? Kinsa man na ba? Wa mo ko makailala. K-pop group na dad. Korean boy group nga naabot na sa US ang kasikat. Si Mr. Pang usa ka Chinese billionaire. Pare-pareho nagdagway ang Chinese ug Korean. Di man ko, Dad. Butbuot sa kada. Usay butbut. Basta kay dili ko, Dad. Dili. No. Hindi. Interesado dahil siya ni ate dad? Interesado kayo. O kung masugot si ate ni mo, diha-diha iyang iba-schedule ang ilang kasal. O mismo ang presidente sa China ang muluhod sa ilang kasal. Uyawa ko dad. Unya dad. Pila edad na niya? Tiguang. 76. Si Jasper? Ingon anak kaway kaluoy si Daddy nako. Iya kong ipakasal sa tao nga mas maguwang pa niya. How could you do this to me, Dad? Bilyonaryo man te. So okay na sa day ni mo, ha? Dad. Unsa day iyang name? Mr. Pang. Iyang first name? Swa. My God! Swapang? Swa-pang. Swapang lagi, Daddy. Di lagi swapang. Swa-pang. Swapang lagi na, Dad. Mauday nga, na bilyonaryo siya dad kay swapang. Pila naman kaadlaw ang milabay eh. Nawasan sa tingali ka sa mga pangitabo. Pwede na tingali tayo mag-istorya, bahay na tondo ha.
Okay, Miko. Og, paminaw gid ha. Tanan nga akong isulti sabtagid pag-ayo. Pwede ako lay unay mo sulti? Kay bawo na magkus imong isulti. Kas na kayong oras. Mao nga ako nali paminawa. Okay, sige. Maminaw ko. Bisan gamay. Wag yung ko ko magkapasar siya standard na eh. Wag rin ko na tagay-hikayon na magkasulti. Siya rin nagsige sulti. Manaka. Mananay. Na sige. Kay tiwaso na to na ako akong gibuhat sa kusina. Ha? Lain ako di mo na eh. Walang kay isulti. Gusto ka nga doon ako isulti, Miko? Ay na lang, nay. Ibaw naman kung siya mong isulti ba? Ibaw na kung siya mong isulti. Sige. Ato lang sa kusina. Himo lang ko, ilangay-langay. Lord, murag ikaw naman kasabot na ako. Ikaw naman minaw na ako. Ikaw lang akong sultihan, Lord. Magunsa man taong ka sa syudad. Nagyabag-yabag ka man, Miko. Nimpaad ko dito, nay. Ako ipakita ni Ira nga dili lang mga profesional ang moasinso dito sa syudad. Mga play kong dumaturo ko sa DWHP. Madawat ay ko. Musikat na niya ako. Oh, nagdi ka mo dawat. Oh, bahala na, nay. Basta kay manimpahad ko dito. Sige. Di lang ti kapugngan. Basin pa dito, Od. Surtihon ka dito. Kadali, Pabaunan ko ni mo, nay. Hangang. Mangita kapag kapuyan dito. Nya, mapang pagkaon. Salamat, nay. Dagan kay salamat. Swerte na tingali na ako pag-ato sa syudad. Kaya din pala sa bus. Swerte naman ko. Artistahin na akong tupad nga. May pagka Ivana Alawi ang kaseksi. Sa iyo tingali kinindig mata kay natuban. Misandig pag yun ako. Murabag ka pa nag-iya. Kuwang naman lang yung kakus na ko. Basta magpatugtog lang sad ko. Sudah dem deh. Doon lang, Mr. Minal. Asam to akong katupad nga may pagkaiba na alaw. Nanawag na nito. Nagkatuog na sa ako. Mananong kong kapailaila niya da. Sweet na mag-imigan nina. Di ka siya manaog. Murag tinggal to siya kung swerte na. Murag galit agad na ako makalimtan si Ira. Ina ko itong maubang pabayhana. Uy, hala. Asa man akong bag? Hala, wala nga akong bag. Bay, nakabantay ka sa akong bag? Backpack nga itom. Diri sa ubos na kong gibutang sa akong tilan dapit. Katong tupad mo ba ganina, bay? Murag na ito kita ang backpack. O si Tulor? Itom, pagkanaog niya. Unsa? O yun, nakuwatan ng bag, nakuwatan ng bag. Tuwa nito ang akong silpon ng pitaka. Tuwa nito tanan ang akong kwarta. Asam ko pa ingon ini. Wala ko imbisan usa ka diyot. Wa ko mahibaw, asa ko pa ingon. Wa ko kibaw, usa na rin dapita akong gilaktan. Mahadlok sa kumuta na tingalig ilaron ko.
Malas ba ko atong mabayhan? Nagtukong swerte to siya. Pero siya man ay swerte kay 10,000 ko itong ipabaho ni nanay na ko. Halin taon to na muskupras. Sa ginigtanan ni Ira ba? Di ba tayo kubaan sa syudad kundi patugod niya? Pero ako sa gihapon ng isa, kiniari magyug ko. Oh, patay. Gikutong naman ko. Saan ka na kung pagkaon na yung umong kwarta? Mangita akong kananan. Basin pag dunay maluoy na ako. Lamias mga sudan eh. Pero wala lagi ko ikapalit. Kailangan siya mangay ko sa mga nangaon. Saan kaya akong buhaton ha? Mga-apply kaya ako no? Bisag tigugas ng plato? Dong. Ganina ramang kasigig ablis mga kaldero. Unsa man mo palit ka, dili. Kuan nang. Gusto ta ko palit lagi pero wala lagi ko'y kwarta. Gikawat kong bag sa kauban akong pasahero sa bahas ganina. Gikan magugo sa probinsya o karon pag ko naabot. Ay, shush. Lumang tugtugin naman na, Dong. Be, pahawa na lang, be. Makalangan ka subang customer, oh. Abit ako mamakap na. Naagod sa akong bag, akong pitaka o cellphone o mga biste. Pahawa na lang, Dong. Pahawa na lang. Kadaghan ako mailad ang imong style. Di na ko madaan ng mga dramaha. Uy, kanto mo na sa snatcher, oh! Ha? Di tawag ko snatcher, oy. May kong tawag na kong snatcher. Kagwapo na nagwa. Gwapo sa mong mata. Tawag mo palis! Mao ginay naunga katong nag-snatch atong may aking adlaw! Panawag mo! Di lagi tawag ko snatcher, oy. Di ko snatcher. Sir, nagsulti tawag ko sinuod, sir. Ako gani ang biktima sa kawat. Nagkatuog ko sa baas kanina. Usa ko pagbata, wala nga akong backpack nga akong gibutang sa kuntiilan. Nadito akong cellphone, akong pitaka. Para unta, sigurado nga dili mawa. Pero, ang bagid mismo ang nawa. Wala yung tao kong kwarta, bisan piso. Ugod sa'yo mo ipakita ang prueba. Nagikan gigas probinsya, Ber? Na mong ticket sa bus, ha? Ticket? Gusto, ang ticket ito. Kinit niya tingalis kong bulsa. Gago ka! Ako ng bulsa, mong gikot! Oy, sorry, Chip. Sorry kay Chip. Dira, sir. Dira nga akong ticket. Ay, di ba ko tantong di malas kay mga butan itong mga pulisa. Pero di malas ko gihapon ko kay napasangin lang ko snatcher. Bida, uy. Sa gilagining tanan ni Ira ba? Murag sakit naman ako, Tel. Taas naman ako nalakaw. Usam ka rin napita, no? Uy, highway man, Daddy. Padaplin ko maayo, be, kay kusog na ba kayo managan ang mga sakinan? Di malas yung kayo kong pagkatao. Kung si Bako, madiskrasya po ko din, Ang mamidpid lang yun ko. Pero asam na ko paingon. Wala naman ko mahibaw. Asa ko paingon. Ayaw ko surang-surang nga ilis kinag-drive ko ron. Maupaw ko mo kadugwayang babayan na ka. Upaw naman bitaw ka, Dad. Uwi ka naman ko ng imong buhok. Bantay ka lang nag-abot ko sa bahay, ha? Bantay ka lang. Ha? Ginawa ko! Oh, Dad, ngano? O, saan na hitabo? Ngano nagsambit ka ginoo, Daddy? Ang tao, baligsan! Baligsan! Manas ba ka ng tao? Manas ba ka? Nabanggaan yun ni mo, Dad? Dili ako! Aeroplano! Ginawa ko! Nga
nganong niya may aeroplano din sa highway. O nagpaingon ako. Mabanggaan ko! Mabanggaan ko, Lord! Mabanggaan ko! Ha! Giyagyan ako. Buhay pa ko. Buhay pa ako. Ukahag na ko. Buhay pa ko. Buhay pa ko. Salamat, Lord. Buhay pa ko. Buhay pa ko. Yes! Okay ka? My God, Dad! Tupagay mong phone, unsa ba? Daddy, unsa ba? Away ito mong daddy? Unsa? Jasper, wako makasabot ni Daddy. Kano sa mong kasabot ni daddy? Ha? Bago-bago na? Lahi ni. Oh, nag-argue na sa midili pa dugay. Pero kalit lang sinisinggit nga mabanggaan ko no ang tao. Ha? Mauna yang gisulti. Pero ingon sad siya nga dili ko no siya makabangga. Eroplano ko no. Salamat, sir, ha? Ngawag ko nang ubiyae. Nakuyawan di ko pag-abot sa mga pulis kay gikan po ko sa police station. Kay gipasingin lang sa kong snatcher. Okay ra. So, asa tamang kay drop? Sir, sa tinuod lang, wag ko ideya, sir, asa ko. Kung wa pala tumawa ang akong kwarta, mangita na magita ko dayo kapuyan ba? Pero unsaon nga, wa naman gyud. Bisan piso, wa na gyud ko. Saol ba ni Ron? Dili baya gid unta kumuanhin nimo ira. Kay dako kay ko kahiubos nimo tungod sa akong anak. Pero unsaon? Nga ikaw ra man say suhito sa syudad dinhi sa ato. Mao nga mohangyo lang gid ko nimo ira ha. Kuyugi ko didto be aron pangitaon nato si Miko. Ngano dig imo lang siyang tawagan nang. Nam ka to siya cellphone. Dili makontak yang cellphone. Mao nag-goal kog maayo kay wa ko mahibawon sa ibuhaton. Kalma lang gud nang. Pwede naman ito sa pangitaon nga di na kinahanglan maadto pa ta sa syudad. Nabalita na magit siya sa social media nga hapit siya maligsi sa eroplano. Dali na to siya matrace. Biyon saon man. Buhata, kaya di ko kamauan na. Bisag mao na lang na imong bayad sa pagpasakit nimo kang Miko. Ikaw ba yung hinungdan? Nga nung miadto siya sa syudad. Ha? Dadon ko nimo sa inyo, sir. Oh, kay doon na pasab ko yung mga importante nga timanon. Sa kusang tanaw ni mo, mura kasaligan ka man. Salamat, sir. Salamat kay sir. Oo, kasaligan ko, sir. Ako na ipaniguro nimo. Daghag kay salamat, sir. Lord, salamat kay imo kong gipadanan og anghel. Salamat kay Lord. Oh, ako ba imong ipasabot nga anghel? Oo, sir. Ikaw magigipada sa Ginoo nako. Wa magi ko'y kaila din ni sir. Og gisugat pag kong daghang dimalas. Pero humanday sa dimalas. Swerte di ay kay nagkahimamat man ta. Sir? Murag makauyon ko ni po na. Kay sukad ba sukad? Karoon pa ko magasugat ang tao nga mitawag na ako og anghel. Tanang tao nga akong nakahimamat, demonyo may tawag na ko. Murag sa ugag na ang demonyo, sir. Usa? Joke, sir. Joke. Oh. Uy. Inyo ni, sir? Isap tingali ko mulit sugso din kundi pa ni amo, di ba? Bitaw, sir. Sakto ka, sir. Asayop to ako pangutana. Nagkapkita pag ko, sir, nga. Automatic nga miabli ang gate, bisan way tao. Pag dayon na itong abot, may kalit abli. Unya, misiran sa dayon pag suda na to. Ngiga. Sa mga salida na mo kong kakitang ingon ini, sir. Pero karon,
Personal lagi ko kita. Daddy! Ginoo ko. Kagwapa. Kisa ni siya, Dad? Mao ni akong giingon nga nabanggaan sa eroplano. What? Pero wa madayon, ma'am. Naagian ra. Oh, wow! Really? Oo, hindi ang imong giingon, Dad, nga nabagaan sa aeroplano. Niya sa social media. Ikaw? Oh, Kaila mo? Dili ni Kayla, Dad. Pero nagkita nami. Siya si Miko. Ang akong giingon nga hapit padas magya sa eroplano. nganong imo man sing gidadi ni Daddy? Gikan siya sa probinsya. O gwasay kaila din sa syudad. Pero kaila man na sila, Jasper. What do you mean, Dad? Imo siyang papuyon din, he? Nagplano ko nga ipuli siya ni Alex. Kana kung musugot siya. Yes, Dad. Agree ko, ana. Ang ngayon kasi ipuli ni Alex. Well... Sir, kinsa din na si Alex. All-around boy di si Alex. O usa na siyang trabaho ang pagpamubo sa mga tanom ining dako kay nilang nagwerta. Okay ra ni. Anad bagong trabaho. O minimum mga kusweldo. Pero ang bugat lang sa buot. Kay ako nang amo si Jasper. Ang gipuli ni Ira nako. Hoy! Uy, Jasper! Unsa Jasper? Imo kong amo. Ginoon lang ko ni mong tawag Jasper? Imo mang dadi akong amo. Siya may musweldo nako. Wow, ha? Really? Pero okay ra sad kung mag-share ko nimo. Di man na lisod god. Naara man day na. Humano niya ni mong pabubo sa mga tanom, ha? Brush hit akong sapatos nga black kay mulakaw ko. Okay, why problema, sir? Asa man ako makita ang iyong sapatos ng itong? Sige naman kong tuyok din sa hawanan. Pabali ko nakita, bisan o sa kabuk sapatos. Ganda ko ba na ilang bahay? Tempa. Tuwa tingali siya kwarto. Pero, asam sa diyang kwarto anang mga pultahan sa taas. Puros mo na sirado. Huwag sa ko mapangutanaan kay wala yung tao din eh. Pagkatao lang ko din eh. Basi na sa ilawam anang mga kanang gagmayng kabinet nga murag lamisa. Sa butoy nga na eh. O di ba ka sa ilawam sa mga lingkuranan? CCTV monitor, uy. Napakong. Nga naman na siya. Nga naman sige man na siya pangliliilaw sa mga lingkuranan o mga kabinet. Nangita tingali sa sapatos. What? Nga nung diha man siya nangita. Ay. Pakulugi ko na. Ay. Buti napukul gini kong uda. Mabalik ko nakita ng sapatos. Bisang sinilas ka na eh. Huwag ko nakita. Miko? Oy, sir! Nag-ulsa ba ka? Ako, sir, nangita ko sa itong sapatos ni Sir Jasper. Iyamog kong giingnan nga. Pabrasan niyang itong mga sapatos kay mulakaw ko siya. Kung mauna, ato siyang kwarto. Magkukibaw sa iyang kwarto, sir. Inigsakan mo sa 20th floor. Kanang pultahan sa left side. 20 floor, sir? Naabot ni 20 floor inyong bay? Second floor lagi akong tanaw, sir. Actually, second floor ang yun eh. Pero 20th floor mangyay akong gusto itawag sa second floor. Okay, may hiwa na. Oh, hello, Mr. Park. Yes, Kulot sa kwarto na. 20th floor ang second floor? Lahi isa mong umidya si Sir na. Kalma ra.
Ay! Nag-alima ka sa gianan, oy! Pahawa! Oh, pasensya, ma'am. Sorry kay ma'am. Asa ka? Mulakaw ko, Daddy. Within this week, maabot si Mr. Pan, gikan sa China. Kita mo sugat niya sa airport. No way, Dad! Wala ba ko mag-istorya? Ay, yung dalik di! Daddy, buhinig ko! Unsa ba? Pagpuyo! Kung yan, masundong bago kay Mok, to mo! Mo ba niya ang sugo ni mo? Ang mamantay sa imong mga amo? Sir, nangita ko si mong sapatos. Pero dili na mo akong nakita. Ang akong nakita, nga nagtanaw ka nila ni Ate Daddy. Pero ganina, sir, nangita ko. Napakong nagani ko niya, oh. Asa na yung mong sapatos, sir? Ayaw na lang pong tana. Mulakaw na ko. Lain na lang ang sapatos ang akong gigamit. Oh, sir, lahi-lahi lagi na ang imong sapatos. Wa ba di ka mahibaw? Nga styling nga lahi ang color sa sapatos? Oh, hinoon. Wa man sa inyo. Yabag man ito, na. Bisan taga probinsya ko. Pero kahibaw sa ko. Nga doon ay brand nga lahi o kulor, oy. Pero katong iyang style. Style gihapon to. Ito iyang gisulob. Pero, lahi. Kaya ang usa, guma. Ang usa, panit. Murag liwat man to sa second floor nga 20th floor. Laaya eh. May paman sa mong bukid. Doon na pa mong kuy ka-istorya-istorya. Mingawa sa din eh. Wala ko may baon siya akong buhaton. May tatog. May cellphone pa ko kay maun tatoy akong kalingawan. Sulay ni eh. Bisa gradyo na lang unta. Kadak ko inilang bayo niya. Mingaw kayo. Kunuha pa ko din eh. Huwag yung tao. Nugon ba yung baya? Magkanta-kanta na lang ko para malingaw ko. Samot pa na akong kalaay ginikanta ko. Pero di na lang kong reklamo. Dako na kanina akong swerte nga ni ako din eh. Okay ra ba sa nilang tinagdan ako? Madara man. Murag ginahanar ang tingali ang mga dato kung mutagad sa mga pobre. Sakto ba sa kuskaon? Napam nga nagwidig ang snacks nga, huwa pa na kumakaon. Okay ra sa daga kong kwarto dapit biniskrahe. Pag-amping to. Gimingaw naman akong kukalit ni nanay. Hilakon man ko. Katudunon man ang akong luha. Gusto ka mo solte ko? Gusto ka maminaw sa akong solte? Nay, gimingaw na ko ni mo, Nay. Gimingaw na ko ni mo. Gimingaw na ko si mo mga yaw-yaw. Nay! Mika! Diyos ko. Nagdampo ko ni Miko. Kumusta naman ka di ay si Miko? Kapin sa simana na sukat siyang pagbiya. Gawas atong among nabalitaan sa social media nga hapit siya maliksi sa eroplanong na-crash sa highway. Wa naging ko'y balita niya. Ay, madit kaya ang cellphone. Nganong dili man siya makontak? Nang uy, nganong ako mong basulon sa pag-adto ni Miko sa syudad. Iya matong desisyon. Wa mo na ko siya gisugo. Oh, lagi. Wa ni mo siya sugoa. Pero ang imong pag-down sa iyang pagkatao, mo'y nagtukmod niya pagpanimpad sa syudad. Sa ato pa. Ako ganay sa nag-lose. Oh! Ibig yung sain na. Mga tabangi, yun ko ha, nga makontak na ko si Miko. Aron makabayad kasi mo sa...
How funny. Jasper, tabangi ko ha, please. Sorry, I'm busy. Ug wa ko'y paki. Kung giblame kasi ang mother, uwa. Bye. Jasper? Hello? Jasper! Kalapad ba sa kong uwani, uy? Nanong ang universe mo man mag-align itself in my favor. Nanong ginakdakan mo ko problema ngayon ini nga dili na ko makaya. Ngano man. Akong gitamdan ang atong mga sadong panumpa. Kung magpagkasalta, hindi abot sa panahon ni era. Nalimot ka ba di sa itong mga gipanumpaan? Dili ka magka-blame na ko, Miko. Taas kay kong pangandoy sa kong kinabuhi. Pero ikaw, kontento lang kang sinaan ni mo. Mangwa ka gibo asenso. Magnuwadaan akong gana ni mo. Wa ka nilabot na ako, wa ako'y labot ni mo. Pero ano ka pinunmag ko sa imong nanay, Luz? Hayo! Hayo! Nasan siya? Niya nasan sinang Luz? Hayo! Ira! Ira! Nang, kadiyot nang! Pangandam, kay manglarga ta ugma paingon sa syudad. Nanangid akong mama ug papa nimo, umisugot ra sila. Nakasabot sila nako. Nagila ka? Wa man nang. Nalabad lang akong Nagluha mo gud imong mata. Ug nagbasa sa ding imong ilong. Maulagi nang. Gisipon manggod ko. Murag pa dawang sa niubo kay katul man akong tutunlan. Na, di deta madayon inig ato sa syudad. Kano sa pamanday ko ini makabalita bahin ni Miko? Dili lagi ko, Dad. Dili ko magpakasal atong insect nga swapang, uy. Nganon di magyug ka makasabot na ako. Nganon dili magyug ka maluoy na ako, Daddy. Di matingali ko ni mo anak ba? Kaya wa kay paki sa akong feelings. Elise Pawinaw. Tiguang na si Mr. Pang. O dili ra magdugay ang mong pagsakripisyo sa pagkasal niya. Kaya pila na lang siya katuig sa kalibutan. Ayaw ko kong ilara, anak, Dad. Ang mga Chinese na yung mga pamaagi nga mutaas sila kinabuhi. Mao nga ayaw kong sultihi, anak. Gawas pa, nga nang diid man kong masakripisyo. Nga okay naman ang atong kahimtang. We have more than enough, Daddy. Ayaw pagsinuhapang. Wa ko magsinuhapang. Nagsinuhapang ka, Dad. O mas maayo pa tingali nga mag-ilis na lamugngan. Kay mas bagay makatawag og Mr. Swapang. Tungod kay Swapang ka, Daddy. Kinuo ko. Gitampalos ni Sir si Ma'am Elise. I hate you, Daddy. I hate you. Elise! Elise! Kinuo ko. Kagubot man nila. Pero, nganong ipugos mo sa Sir iyang anak pagpakasal sa tao nga dili ini gusto? Wa siya gusto ini. Usam si problema ni si Rolyo. Kahit ug-ug anak. Wisat! Sir? Sir? Oh, may tuyo kami ko. Kuan, sir? Oh, gusto ka mo tilaw ni Bido, ha? Okay. Pagkuha og baso. Di na mao, sir. Di ba ko mainom, anak? O sa may mong tuyo. Pwede kunya na lang kay init na ako. Nakakita ka ba tingali sa tabo, papa? Mao bitaw nga nidoolo ko, sir. Basin lang gusto ka nga doon na kay kasulti-sulti ba? Oh. Bisan wala ko ikatabang, sir. Andam na kumaminaw.
Ikaw mismo nahibaw nga wa kay katabang. Mao nga ayaw lang pag-apil, ha? Oh. Balik ka sa trabaho. Ang ako lang, sir. Ayaw ko pasok, amigo! Sige, sir. Sige, sir. Okay, sir. Sorry, sir. Arin ako, sir. Paitay, bilis, pobre, eh. Huwag may katungod, bisan paghatang nagsimpatiya nilang mga dato. Aw, nahala. Di magkakaganahan nga doon ay maminaw siyang problema. Aw, ikaw, God. Pahiya ka, unsa? Oh. Mao ni angay nimo makatunan, Miko. Na dili ka magpilapil kung wa kay labot. Oh. Wa mo gus inyo sa. Kay unsaon man God. Anad man gud mo nga manghilabot gud sa inyong isikataw. Oh. Mao ni hinungdan nga magpabili nagyapon mo nga pobre. Kay inyo man gusikan inyong time sa pagmanghilabot sa kinabuhi sa inyong isikataw. Wa di mo kasabot nga time is gold. Na dili ni angay usikan. Nga imbis manghilabot mo sa kinabuhi sa uban, magunahon na unta mong mga paagi nga mo asenso. Pero wa ni masood sa inyong mga utok ng mga bugo. May pag mga humigas ninyo, doon na pa mga utok. Pero kamo, basiyo. Oh. Nakasabot ka sa magsulti? Kasabot man, sir. Kay binisaya man to. Maayo. Og unsay imong ikasulti? Salamat. Salamat nga gitawag ti kabugo. Salamat nga wa ka mag-English og nakasabot ako sa imong gisulti. In English ako na to, sir. Unsa? In English to imong gisulti ba? Kaya akong testingan, magkasabot ra ba ko? Ay gago! Ha? Sakita sa ito yung gipanulti eh. Liman kang may pang mga hulmigas na mong mga pobre. Kamu ko ng mga isig kapobre na ko diha. Saman okay na to ninyo yung gipanulti. Nga mga basiyo ko ng mga utok. Mas gipalabi pa na tong paghilabot sa kinabuhi sa ubang tao kaysa pagunahunag mga pamaaging mo asinso. Bitam sugot eh. Ha! Nakasulti na siya ato. Kay bulahan naman siyang daan sa pagkahimugso niyan ining kalibutan na. Nagtangag na sa daan og kutsarang bulawan sa iya palang pagkatao. Sayon na kayo siyang militok atong mga punga. Huwag siya magunahuna. Kung nagkapasakit ba siyang balatian, wa. Pero sige lang, okay lang. Dawato to na ako tanan. Maabot taon niya ang mga adlaw. Nga ang adlaw nga, basta kay, maabot ang adlaw. Ngano ka, Miko? Hoy, ako rin! Si sir? Sorry, sir. Sorry, manggug ko. Wa magug ko kabantay nga, nidool ka. Wa mo ko nadunggan nga, footsteps feeding in. May dunggan ka na? Sikreto na kikagbira, sir. Doon na lang, sir. Karoon pa sir. Nagkapamahaw ka na ba? Nagkapamahaw man, sir. Ngano na, sir? Nagkibot-kibot man ko na imong simod pagduol ako. Murag nagyaw-yaw ka sa hilom. Ha? Ingana din na magyaw-yaw sa hilom, sir. Magkibot-kibot ang simod. Oo. Ingana siya ka, sir? Oo. Mura sa likag dunay gamay, sir. Oo. Osa! Pagtaro ka! Sorry, sir. Joke na pa, sir. Nakabantay ko lumig ko. Sinsayo no naman ko ni Mugchuk-chuk. Nalimot ka, imo ko amo. Wa, sir, uy. Nga malimot man ko. Uy, ganong imo naman ko sinsayo ng pagchuk-chuk. Nahibaw ka ba nga ikaw pa ang pinakaunang tao nga nakahibol niya na rin ako? Ha? Wa, sir, uy. Now you know. Yes, sir. Lamusan sa ta. Nagbagulbol ka? Ano, sir? Nagbagulbol ka ba? Wa, sir, uy. Nagpasalamat ako, sir. Usa nagpasalamat? Nga nagpasalamat ka ba? Nga imo kong gihilamusan. Wa ba siya ko hilam o, sir? Salamat, sir. Murag doon lang yung pinabantayan niya akong amo na. Pero okay na, madarag si Mahel. Ibisa na all around boy ang akong trabaho din eh. Di basad bukat. Parehas ini ron. Manghugas ko plato. Pero ako rin mas kinanan akong gihugasan. Ambot sad. Anong murag nanghugas sa restaurant ang sound effects. Murag magpertindaghanan, pangka pa sa amin. Ay. Sukan sa kong pagpuyo rin eh. Kapag di ko makabantay nga, nagdungag pangaon nga akong mga amo. Yahay naman sila. Ipa-deliver ah.
Pa-deliver ang ilang mga pagkaon. Tagsarasad sila din sa bahay. Mao nga, sagad ba tabo? Ako ay magluto-luto para sa kong kagalingon. Naghahanap ba nila lutuon sa ref? Kompleto sila sa mga gamit sa kusina. Basta kitanan, kompleto. Pero, display ratanan, mga way gamit. Sakpan tagid ka, no? Inartista rin itong imong sipon-sipon. Nang, pwede pag dili na ito magkiskot, ana? Niya na tas syudad, nang. Paingon tas gusto ni mong atuan. Ayaw na lang in town ko yaw-yawi, nang. Uy, mauusap ko sa driver, uy. Dong, driver! Doon na tas duet speed, dong? Hapit na ta? Layo po kayo, ma'am. Pwede mo ipadayo ng mga yaw-yaw. Anak, atupag nga. Inartista, ma'am. Inartista siya sipon-sipon. Padayo na, ma'am. Kinalingaw ko. Ay, giduka man ko eh. Producer, may mong matuo ko. Naarabi hasta Sir Julio. Tigalig doon na isugo na ako. Di ko kabantay na yun. Nico! Nawa. Nawa lagi. Nanawag yun. Sir! Maglakaw ta. Tuwangin mong inahan sa DWH speaker o nagpabot ito. Ha? Si nanay? Si nanay, sir? As in, ang akong nanay? Ang ako. Oo, no? Sige, sir. Tara, sir. Gimingaw na kay kus kong nanay, sir. Pa sila, Ira? Di man ko may mutang, eh. Lingkod lang una nang, uy. Maabot na lagi to sila. Nay! Mika! Ano? Kasi sila salamat sa Ginoo nga nagkita ng gitanak. Alam mo, ni Ghost na si Atty. Rufil. Uy. Ira? Salamat in taon wala akong gipaapil episode para interview. Pero, gato kaupan ni Miko. Murag kang dati mo ito ni Jasper. Di ko mahimo masayop. Parehas na sila kapilito. Excuse me, miss. Sir? Kauban ka sinahan ni Miko, di ba? Yes, sir. Kauban mi, sir. Dali. Kuyog ako sa parking lot. Ha? Unsa din ihatag? Kining cellphone ihatag ni Miko. Ingna siya nga mutawag na ko niya. O kini. Kwarta? 20 mil ya. Ihatag na niya. O pangaon mo o panuroy. May importante pa kung lakaw. Manawag na ko niya. Thank you kayo, sir. In behalf ni Miko. Wala problema. Sir, kadit lang. Nga do? Dati ka ni Jasper? Oh. Ganun na kailan ka man niya? Iya kong girlfriend, sir. Usa? Ay, pastilan. Kamaayo gito Ginoo in taon. Kabuutan gid ni Atty. Rufil Baniok. Nasaysay gid nimo ang tanang nahitabo. Mao na, nay. Mayam sa kay mo adlib si Atty. Rufil. Pero di na ko magdahom nga. Mabalik pa to akong bag, nay. Milagro na kayo kung mabalik to. Aw, mamasin lang gud ta. Ito, ha, ano man mong agawon? Wa pa ko makapasalamat ni Yada. Ayaw sa dalang agaw na yun, eh. Muram sa tag-ulipon. Amo na lang, or boss ba? Da, parehas na eh. Ito, mga tatag, santo ninyo. Mudagkot ko. Kadit sa... Miko, dawatan niyo. Oh, cellphone? Uy, nagdadig kag cellphone para Miko, Ira? Dili na ako nang... Sa iya ng amo. Ha? O, gini pa, o. Ako na lang giputos og papel. Oh. Kwarta na, Ira? 20,000. I-treat ko nung Miko. Ha? Manawag ako nun mo sa unya. Lo, uy, kabuhutan ko na ito yung mga agaw ni ko. Hinatag yun siya sa langit ni mo. If I were you, te,
Musugot na lang ko sa gusto ni Daddy. If you were me, but you are not me. Gi-advise na nanti ka. Ano di naman magsig-away? Moingon lang ka, ana. Kay paborito man ka ni Daddy. Di magunas paborito, God. Kaya bawal yung kumuda ni Daddy. Di ko parehas ni mo nga, supakira kayo. Dili na ko bata, Jasper. Okay na tong bata pa kung ngaya kong kontrolon. Pero dili na pwede karon. Not anymore. Paminaw ha. Sakay-sakay lang good siya. Just to calm him down lang good. Pero, inihil sa gugsibat. Sibat? Oh, imo kong gitagaan og idea, Jasper. Thank you, little brother. Mwah! Mulayas ka, te? Mulayas ka? Kung mulayas ka, masoloran ako at ng kwarta ni Daddy. Alkansi ka. Oh, bahala ka. Basta kayang importante na ako nga makalikay sa mga plano ni Daddy. Asa man saga? Wa pa ko mahibaw. Ako pa din planohon. Oh, nalas Daddy. Ayaw ba yung pagsaba sa kong plano, ha? Ay, nako. Uy. Share lang mo sa... Jasper! Wala kasi ko. Ako? Oo, ikaw. Are you sure, Dad? Ngano? May lain pa ba kung anak ka, Jasper? Ha? Doon na pa may lain? Ikaw rin naibawan, Dad. Kung may lain ka pa bang anak nga Jasper o wa? Sakto ka. Kaniyot, ako sa naon. Wala ko laing anak ka, Jasper. Ikaw ra. Dad, nagwonder lang na siya nga nasuko ka niya. Normally, ari manggod ka masuko na ako. Ako yung kasukan. Bitaw, Dad. Di yun rin normal. Ano kung masuko ka na ako? What have I done wrong? Usa ka probinsyana ang imong girlfriend. May girlfriend ka na? Nagpaila siya na ako ganihan lang. Kauban siya sa inahan ni Miko nga gikan sa probinsya ug nakaila siya na ako. Ug may paila siya na ako nga imo siyang girlfriend. Si Era? Talawa na? Nakaila ka? Wow! Congrats, brother! May girlfriend ka na di ay. At least nakaingon ka na, gyud. I'm happy for you. Hey! Hello, Miles. Huwag paminaw mong duha. Dili ka mo ang mo-decide kinsa ang mahimo ninyong girlfriend o boyfriend. Ako ang magbuot. No way, Daddy. Okay na ko, Dad. Pagitain na yun ko. Di man to na ako girlfriend si Ira. Assuming na kayo tumabayan na. Girlfriend to ni Miko. Usa tayo mag-isulti. Girlfriend ni Miko? Yes, Dad. Usay. Paminaw, Dad, ha? In fairness, gwapa man og sexy si Ira. Ug di man sad sila pobre. Dako man lang bay. Pero nega kayo ang mga tao sa ila. Mga ihas kayo. Liman ka, pag abot na mo, daghang king tao ang nagpaabot. Murabig mga artista. Dili pa ka, anak? Basta, turned off kaayo ko. Ug kana si Miko, usa na sa misugat. Nagdapa nag-flowers. Pero gi-turn down siya ni Ira. So, nagtuo si Miko nga giilisan siya ni Ira nimo, right? Yep. Interesting. Love triangle. Ha? Love triangle? Ha! No way! Out ko, ate. O ako'y plano maging triangle sa mga ihas nga pobrete. Maghuwat na lang ko kung kinsay image ni Daddy nako. Unsa? 6,000 ni tanan atong gikaon. Kitarang tulo. Jesus Maria, Yosef, kamahal. Ay lang kong reklamo na eh. Di bitaw imong kwarta ang gibayad. Away noon. Pero wa ba di ay mas barato nga kananan din ni Ira? Ano man dito lang tas jabe? Nanay sila eh. Usa naman tao ng jabi na yun eh. Bisan sa probinsya, naa naman na.
Bitaw nang. Og lami man sa natong gipangaon nang Ang tinuod, dugay na gid kong nagdumot ining restaurant. Og natuman na gid karon. Lain na sa'yo ato, Beira. Niyandang kas trabaho? May pauli ka na mo gusto ato. Nag-close ang among company nang. Gibayaran rami. Pero, mangita na ko laing trabaho. Ipahuway lang sa ako. Salamat ha, Ira. Ngayon mong gikuyugan si nanay. Way problema, oy. Ako rin yung gipugos ay. Manunta ni mo kuyog na ako ba? Nang lusad, uy. Di ba kung tinuod? Ay na oy. Ang importante, gikuyugan ka ni Ira. Kay human naman tagkaon. Manuroy na tala. Huwag man siya makasuroy. Sukat sa pag-abot ko din Diretso mo ko silang Sir Julio. Mao nga manuroy ta. Iyagot ang itagaag pang soroy. Ato din gamiton. Ay, okay na tingalin na itong ipamalit. Na, kadaghan naman ba yung inimik ko? Salamat, Nico, ha. Imo kong giapilan. Siyempre, imo kong kuyugan si nanay. Bisan pinugos. Ay lang kong pamira, nay. Ang importante, gikuyugan lagi ka. Ayo, lagi. Sige na. Ihato ta na mo sa terminal. Katuod ko. Uwa. Kami na lang, Nico. Pabutan na lang ang tawag ni Sir Julio ni mo din, Masayon masigog ka niya ma-pick up din, Pero, sige na lang, nak. Huwag ay kalimot pagsulti kang Sir Julio, nga salamat, ha? O, nay. Sige, ito na, me. Ihato ta lang mo sa gawas. Okay. Aron sa makatultog ka sa terminal sa taxi. Akong Usbon Air, salamat ha. O, isa pa yan, oy. Sige, amping mo. Salamat. Ako lang siya daan ng uban, be. Na. Uy. Mo na nang tawag tingali. Tubagaon na. Si Sir na ni. Hello, Sir. Wag ko kay ba usaod ka sa pagpasalamat, Sir. Grabe kay mo tabang na ko, Sir. Si Nanay Sad, nagpasalamat gid pag-ayo ni mo, Sir. Why problema, Biko? Tuod. May pangutan ako. Saan ta, Sir? Imo tong isuon ang kuyog sa imong nanay. Si Ira. Dili, Sir, oy. Ako tong uyab sa una. Sa una? Sir. Yan naman kong gipulihan. Mau ba? Ang tinuod, Sir, si Sir Jasper man ang iyang gipuli na ako. Tinuod niya Maong nagkaila, mi, Sir. Kaniadto man siya sa among probinsya. Kuyog ni Ira. Panikamuti nga magkabalik mo ni Ira, Miko. Sir? Wa ko makauyon niya para sa akong anak. Nakabati ka ba, Nico? Ako ang mabuot kinsa ang minyuan sa akong mga anak. Kung dili ka itong babayhan na ang akong gusto para kay Jasper. Mao nga paningkamuti nga magkabalik mo niya itong babayhan na. Kamu ang magkabagay. Dili sila si Jasper. Pero, Sir, tingalig. Ayaw problema ha, si Jasper. Katong babayhan na ang problema. Okay, Sir. Wadamhan, no? Nga makashopping tas pag-adto na to syudad. Maulay ginang. Haapil pagyud ko. May ragyag nga may kuyog ka na ako. Naapilan kas grasya nga hinatag sa agawng ni Miko. Nagpasalamat bitaw ko niya nang. Wa siya magdinaw na ako. Ngun anak kaniya kamahal. Ambot masad nga nung imo man siyang giilisan adtong itsa to. Wa ka pa makasuhito itong tawhana. Unya, uyab pa lang gani mo. Gipahila ka na. Si Miko, nasuhito ka gid niya ira. Kung makigbalik kang Miko, mabulahan ka gyud kay dili man daw ang iyang amo. Nang Luz. Pagbalik na lang mo sa Miko eh. Karon lang gani, nabuhong ka mag-apel. Unsa nakahag magkadayon mo.
Nang, sultihan na lang tika nang ha. Sound sama. Daddy mo to ni Jasper sa Sir Julio. Huh? Mao nga kung maghisgot kag pagkabuhong nang. Mas mabuhong tingali ko kung kami ni Jasper ang magkadayon. Diba? Ni pa akong gisakitan sinang luwas akong gisulti. Pero, praktikal raman gud ko. Mas mabuhong magid ko kung si Jasper nga akong ikadayon o dili si Miko nga narbaho lang sa ila. Mao nga kinahanglan nga magka-settle ni Jasper ASAP. No words, but we speak in tongues. If you let me, I'm Oh, uy. Unsa man eh? Ay. Wapad din ako mablock ng bayana. Hello. Hi! Kumusta? Lasa na mo panawag na ko ha? Kaya i-block na di ka. Bye. Huh. Ambisyosa. I-block na di ka, be. Seriously? Iya kong ki-block? Akalain no, uy! Nga iya man gibuhat. No, di na pwede. Last week lang, interested kayo siya nako. Di ko yung pagani siya nako din sa probinsya. Di pwedeng mo end lang misingon ini. Kinahanglan nga magkasulti mi. Husto, si Miko tuod. Ay, lang ira. Wag ko pahibaon sa numerong Miko. Wa ba ya kumungutan na niya? Pero labing siguro nang manawag ba gito si Miko nimo. Tagain ako siyang number nang ha. Ngano? Makigbalik ka na niya? Mangayo ko sa number ni Sir Julio nang giblock mo gud ko ni Jasper. Unsa? Uy! Kakatawanan gud. Katawanan? Unsi katawanan na nang? Giblock ko? Nya katawanan? Oo, katawanan. Kaya imong gisalikway si Miko. Pero, gisalikway ka sa batong Jasper. Katawanan, ana. Mo na'y ginaingon. Nga, meresi! Dali ko ni Guman paglimpyo ang sakyanan ni Sir. Kaya ako na itong antimanon ang bagong silpon. Gapuhar ba ito silpon na? Liwat ako. Ako niya dito itong tawagan si nanay. Aron mahibaw siya sa number. Okay, Mr. Juan. I understand. Bye. See you in an hour. Oh, si Sir? Wala na, Miko. Oo, Sir. Okay na ni Sir. Blakaw ka? Oh, magkita mi ni Mr. Juan. Imong mga amigo, kargado mga insik, Sir, no? Nya, mura-mura og mga apelyido. Pang, Wang. Si Mr. Swa Pang o Mr. Kag Wang. Na ako'y kailan to sa musilingan, ang iyapot si Mr. Kim Pang. Kuya, huwag na ilag ngangaan, Sir. Sir, salamat yung pag-usap niya akong bagong cellphone, Sir. Salamat ko kay Sir. Naibaw ka bag pila na? Wa, Sir. 19,000. Ha? O niya, mo pag ikong gitagag 20,000 nga cash. Utang to, ha? Bayaran to si Moswido. Botang, eh. Seryoso ko. Sir. Pero, I change my mind. Dili na ka na ko pabayron. Sir? Pero ubos sa usa ka kondisyon. Unsa man na, Sir? Nga makibalik kag yun yatong ira. Oo, Sir. Sigurado, Sir. Ako ginambuhaton, Sir. Unyag, magpagkasalami, ninong ka, Sir, ha?
Okay, ninong ko. Bagay magid mi sir, no? Oo, bagay kayo mo. Laukawa. Wa man ko magdahom nga magkasulti si Sir Julio og ingon adto. Looy ang ira eh. Wa man mo yun eh. Kamu ang magkabagay. Dili sila ni Jasper. Oh, bagay magid bi. Pareho ming gwapo o gwapa. Kung sa barog lang, layo na mo na si Jasper na ko. Bitaha na lang. Murag magkabalik mi si Ira ini. Kay kontrabida man nila si Sir Julio. Ug paminaw lang ko, suportahan yung ko niya ini. Swerte ko nito mga dimalas na ko sa miaging mga adlaw. Murag mo matagal na gitawag sa in English nga blessings in disguise. Niring na gyud in town akong cellphone. Ha, si Miko na ni. Hello, Miko! Katag-an din si nanay. Angang, no? Ganiha ragod kong sige paabot sa imong tawag. I-save na ako number na, ha? Oo, oy. Ako gyud ning i-save. O niya, tagay sa doon niya si Ira na, ha? Ha? Nay, tagay ba si Ira sa kong number? Hoy, Miko. Kalimti na itong babayhan na, oy. Unsaray? Kalimti na to sa Ira. Oh. Ayan na pangandoy pa nga makigbalik niya. Kay sakitan ka lang. Nagkasulti mi ganina. Misuway ko paghangyo niya nga magbalik mo. Pero, iya kong giprangkahan. Ng katong Jasper ang iyang gusto. O giyasab kong gisulti anak. Nga anak ni Sir Julio katong tawhana. Saan ni ka tinood? Oo, tinood na eh. Sa ato pa, nagtipon mo puyo diha. Maura ba yung baya among gipuyan? Pero wa mi magtipon og kwarto na oy. Yabag, natural lang kay imong siyang amo. Nay, wa makagusto si Sir Julio kang Ira, nay. Ug iya sa kong giprangkahan. Ug siya ang magbuot, kinsay minyuan sa iyang mga anak. Ha? Mo na tinuod na, eh. Luoy lang kayo nasira. Mao nga, sili pa siya mahimong magkaluluoy. Paning kamutan ako, nga magkabalik mi. Unsa? Mao na, nay. O, buhangyo ko nimo, nga tabangi ko, nay. Tabangi ko magkabalik mi. Anda magninong na mo si Sir Julio kun magpagkasal mi, nay. Mao na yung ipasalig na ko. Manam ko sa mga trabahoon. Relax siya ko. Husto, mag-download kong duha, bi. Aron malingaw ko. Nindot ding libre tag wifi. Kaya di na tama problema si Lord. Ay, mamili ko mga gwapong mga games, bi. Liwat na ako. Ha, nialig ko kalingawan. Naka-download na ko. Pre, gusto. Ako na unang i-check itong akong friend request big na accept akong Ira. Nag-friend request man ko niya. Tao-tao naman to. Unahon ko to. Uy. Pamandun ko niya i-accept. Paugat itong babayhana na. Iyaging ipabati na ako. Gadi na siya interesado makigbalik pa na ako. Pero pa rin kamutan yun ako. Nagkasaad akong Sir Julio. Gawas pa. Gusto ko magkabalik mi. Wala ko laing babaeng gitanaw pa. Gawas niya. Miko? Uy, Ma'am Elise. Pwede bag, Elise na lang?
Dili gyud ko komportable anang mamam nimo. Sige. Sige, Elise. May isugo ka? Dona. Og ayaw kog balibari ha. Uy, nga kung mabalibad mo ko nimo. Taban ako. Ha? Higher than I've ever known. Unsa makahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit ka mo namo sa pagpaminaw sa laing sumpay ning bag-o nato nga sugilanon. Swerting di malasa. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores, ubos sa direksyon ni Alex Lara, ug gidalit ka nato sa RMN Drama. Umoto ka listeners ang part 1 sa Swerting Di Malasa. Numanan ni Alex Lara, no? Nga ato ang idol, no? Sa mga love story nga drama, no? Si Alex Lara. Love story nga may pagka-comedy, no? Unya, kuan? Napam din last nga na drama si Alex Lara, no? Katong, naka-appeal pa mula siya sa drama nga panugo, no? Si Alex Lara. Katong, si Amahan, no? Ang iyang role, no? Si Amahan. Naka-appeal pa siya na ano, ng drama, ng panugon mga kalisteners, kabantay mo sa tingog ni Amahan, di ba si Alex Lara na. Pero murag, ilisan na siya ni Kuan, ni Janjan Lara, yung anak, no? Pero naka-intra pa siya ng drama, ha? Ang iyang role kay Kuan, puno, luya na sa no, masakit to na, no? Mo siguro na, no, naningkamot, kipon siya, bang maka-intra, kipon siya sa mga drama, no? Bisag na sa igibati, no? Si Idol Alex Lara, no? Si Anhing Alex Lara yung tao, no? Una nga, sa nagpaminaw sa panugo, no? Na-upload ba na ni Kuan, ni DJ Lex Remix, no? O ni Radio Drama Bisaya, no? Makabantay gud mo nga naa diha si Alex Lara sa maong drama, no? Kanang si nagdala sa tingog ni Amahan. Pero pulihan na siya siguro ni Janjan Lara, no? Kay basig duda ko wala siya kahuman na ba. Kay mo naman ang time nga murag nagluya na siya. Nya, di na lang ako tasan mga kalisteners atong istorya, no? Kay kanang musulaag pa ko sa molo mo, hapit pa ko kanang download ning live streaming sa Chikumalo kay naglabad akong ulo aning niaging adlaw jud ba na-field jud. Hindi na ako matiwas og kuan kay mo umuhina yung dita, ma-field man. Manang usbon ako ngayon pasensya tong nag-atang, no? Nag-comment sa Chikumalo no, asar ako nagsumpay, pasensya kayo, no? Panikamutan na ako nga ma-download ako ron para ma-edit na kog sugod ba o ma-phone tingali. Di lang ko musaad Japon, panikamutan lang mga kalisteners. Mga kalisteners, thank you so much for watching o for listening. Amping mo ko na mga kalisteners. God bless us all in advance. Merry Christmas!